Straight to the point. Okay, atong balikan mga kaigalaan ng atong mga hisgutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. So motoy gisulti ni Alan Peter Cayetano nga gipanghulga na sila mahigala sa majority nga kumubalhin mga kaigalaan ang kapalit ana para wa na kay daghang problema, labi nag problemado na kadaan ka sa mangkay, ha? Sama atong doon nagi anomalian tinuod, ha? O balhin ka na nandaan sa minority, kay katunto as minority nga dunay mga anomalya pananglitan mahigala, wa magisa matandog. Kabantay mo karon mga kaigalaan nga ang tanan nga mga gipangguko doon di amang gyud sa majority. Nya kana prangka-prangka pag istorya lisod man kayo mahigala og ato pang likoy-likoyon. Intentional gina nga gukuron ang majority ra gyud. Aron nga mabalhin mo sa minority. Mo ni ang minority black ka kasama nga names adto tas majority atong himadlan og kinsa ka nila ang da ini Lunes pohon. Kay sigurado man kita mga higala nga maningkamot gyud. Labi na ang Malacañang nga di na mahitabo mahigala magsigi pa ang flood control scandal. Daghang rason ha. Kung dili may ilisan si Alan Peter Cayetano sa Lunes, inighuybis magsugod na ang flood control scandal nga investigation, daghay pangulbaan. Kaya daghay may appeal ani. Kini flood control scandal, mao ni pinakadako nga kinawatay mahigalas nasod. Mabitaw na ako giingon, medyo hilas kay paminahon og nakakita ka sa ubang kinawatay ang sa flood control scandal nga mas dako og dunay nangamatay mga tao as a consequence. Dili ka makakita. So kung tinuod ka nga patas, while mo gukod ka ni VP Sara, kay concern kay kas corruption mo ni mauna, nganong hilo man ka sa flood control scandal? Straight to the point. Mo ni dakong question nga matag tao mga higala nga magpakaron ingnon nga suko sa corruption, pangutan-an nyo kaugalingon. Kay lisod ba kayong mag-atikay gud ta karong panahon na gud, ha? Straight to the point. So mo ning hitabo ang mahigala. Gukod ngadto sa mga nasa majority aron mailog mga higala ang leadership sa Senate, di madayon ang flood control scandal. Kay kung madayon unang-una daghay maapektaran, magkayagaw ni mga higala. Number 2, imagine kung naay impeachment sa ibutan ta lang, MWF or TTH, or ibutan ta lang, impeachment mahigala ini kahapon, ikabuntag, flood control day. Ang imbestigaron, unsa man mahitabo ang mga Pilipino mabahin? Mabahin. Moingon kahapon, tangtangon si Sara, tangtangon Sara, ini kabuntag pun maingon, uy, tangtangonon mo na si Marcos. Kaya musugot ka sa dili, kinahanglan ma-justify ni BBM, ibutang ta lang, di lang sa tamo, himo mahigala og konklusyon, pero the fact nga niabot ng corruption sa Malacañang, the fact nga naa sa doorsteps of Malacañang, sila si Amina Pangandaman, sila si Jojo Cadiz, sila si Bersamin, naa na gyud mga higala di mo'y kamiting ni BBM, labi na sa budget mga kigalaan, usas la ka table, nya mayon kag way appeal sa BBM, pero bisag way appeal sa BBM kanang iyang kauban sa table appeal, naa na gyud dool diha napita. So daghan ang maapektaran ani. Nya nganong moingon ngano si Sara ra may tangtangon, ngani aman day daghan mas dako pag nakawat. Straight to the point. So mabahin ang mga Pilipino. Lahi man kung concentrated may gala panalitag mailog ang leadership sa Senate, kalimtan ang flood control scandal, so hayahay na katong mga katong mga na-involved. Nya katong mga congressmen medyo relax na sila. Ikaduha, dili malibog ang katawhang Pilipinhon. So focus ang atong mga mata sa impeachment ni Sara. Mo nay advantage sa ilang bahin, advantage po sa bahin sa mga Duterte supporters kung madayon ang flood control. So, mo nga, while ang mga Duterte supporters gusto nga madayon ang flood control, ang kanipong sa pikas gusto sa dili madayon. Mao kana nga nanggawas karon sibaw manghigala ang
mga balita nga kanunay ginahamok-hamok ang leadership ni Alan Peter Cayetano o malagmit karong Lunes, tanaw na to kay di ba lalim ng senador mga higala nga mo barog ka batok sa Malacañang. Straight to the point. Dili ba lalim ng senador ka nga against ka sa administration. Unsay gusto sa administration, kini naman ang tampaligoy-ligoy god. Kini mahigalang mao mga senador dunay gusto nga ma-impeach si Sara, dunay di gusto ma-impeach si Sara. Klaro man na. So karon og di ka mo sugot mahigala mo sunod sa unsay gusto mahitabo sa naa sa taas, musupa ka, gukuron mo. Dili man ni aksidente nga pagkagukod ni. Nga wa gyud gigukod bisag usa na lang sa minority, ang gigukod tanan di as majority. Ang katawhan Pilipino dili na mga bugo eh. Straight to the point. Kasabot ang mga tao nga labi na kani gisulti na maging Alan Peter Cayetano day, do na may negosasyon. Nga kung mabalhin ka na sa minority, safety ka na. Pero anha gani katuluyan ka namin. Mo na negosasyon ron. Sumuna ang Cayetano, kay bawa sa Cayetano, tandugunon siya ang iyang liderato karong adlaw Lunes. Mo to akong gipabati ninyo tong gisulting Cayetano, mao ni ang kalakalan dito ron. Binirahay mga higala. Unsa may ikabira sa taga-majority nga arita sa majority. Unsa may imong rason nga imo siyang bilahon, unsa may maka-attract sa majority. Moingo man nagbubira ka sa majority, ang hinungdan na gyud ana ang mga tao ra gyud. Mao ra gyud. So kini mga tao mahigala mao ra gyud. Kung tanan diri sa taas magkahiusa na silang tanan, ang kalibugan lang sa senador mahigala kung ang katawhan po maghugop, hawak kamay ang mga tao nga mulaban yung Sara. Kana plangka-plangka ang pag-istorya ha. Straight to the Mo point. na makalibog sa senador. Kay nga naman madaot pa nilang political career. Kay kung malapsaw na gani, makuha na gani nila mahigala mga tao nga moingon mga tao, di manday kwan, angay ta mo laban Sara. Murag mawa na ganing support, hayahay na mga senador, wala na problema nila. Karon magduduha man sila gyud og mo konbikto kang Sara Duterte, mga kailan delikado man sab ka ang imong political career. So mamili ka. Karon di ka sa minority, nya birahon ka na ka sa majority, daghan ang hinungdan. Inyo ka bira, ari ka sa minority, hayahay ka mo kinabuhi diri. Wa kay problema diri. Kita ka na mo, may problema. Ang duha ka tulfo, hayahay kayo. Ang GBRC2, si Subiri, hayahay kami diri, pikas. Si Lacson, si Soto, sila si Bam, Kiko og si Risa, why problema? Kamo na amo diha, ka problema gid mo. Labi na mga priso mo ron. Kaya ito naman, gi-extrahan naman daan si Jinggoy. Kini kan Jinggoy, warning naman day. Kana ha? Kanang waris nga ni gawas karon, billable pala na. Ang sunod ani nga warrant, ang mensahe ana, ang sunod nga warrant mo gawas ani non-billable na. Plunder na nga kaso. Straight to the point. Padayon ka diha or ari ka na mo dire. So binirahay ni mga sukit, tigpaminaw mo na nga karong adlaw Lunes. Karong adlaw Lunes. Tandugonon ang liderato ni Alan Peter Cayetano. Himuon nila tanan nga makuha gyud ang leadership, kay kung makuha ang leadership mahigalawa natay hisgutanan pa nga flood control investigation sa Huwebes. Straight to the point. So ang pangutana ining 13 ka mga senador, asa man to mga naong ladong, kinsa man ani nila ang mada kani mahigala kay tuwa naman to, tago-tago naman to mga sukit tigpaminaw. Kinsa man ani nila mada, ibutan ta lig-on ka na mga Duterte nga kuan mahigala, hapit mo sa tanang gikasuhan. Kining duha ka mga Villas, malagmit ni mahigala nga ilaning hulgaon panalitan, naamo diha, delikado gid mo. Kay kinilandas Jinggoy mga kaigalaan, nagawas og warrant Jinggoy. Unya, gakangka ang labato Jinggoy kagahapon mahigala, kay mo piyansa, nakapiyansa gyud. Ang sunod ani mingon kining sunod na ba nga kaso, wala ba ni piyansa? Basig mo sakit na mong arthritis ito sa prisuhan. So, pursahan gyud mga higala, pursahan. Pangutanan dako og ikaw mo'y Jinggoy, di ka kamada kadugayan day. Una-una magkabitaw no. Ang mga tao mga higala mo, kuan gyud nga hinaot punta nga Brave 13 ha. Maisugon nga 13.
Pero hantod kanus aman kutob ang imong kaisog kung grabe na unya ang pressure gikan mga higala sa administration. Straight to the point. Ha? Kanas Jinggoy landaan mahigala. Pwede nang mayon Jinggoy, okay lang. Ako lang puy anang presuhan. Kontra sa inyo kong diktahan o sa akong supak sa akong kabubuton. Pwede. Pero pwede sad mahigala nga kanaw. Ang sunod nga warrant nga mogawas ani kay naa naman napasaka naman gyud sa ombudsman ang kaso. Ang sunod nga warrant nga mogawas ani ang non-billable na. So, delikado ka. Nya ikaw mga senador. Maistorya tag klaro ba? Di naman ginaingon niya puyok-puyok ba? Klaro naman gina kay mga kahilaan. Tanawa si Romaldes bitaw. Habay kasong Romaldes ang tununwa yun ay. Nya asa man ang power of the purse naa sa lower house o maghisgot kag budget mahigala di asa lower house of Congress. Pero nauna pa mahigala dito sa upper house to asa majority block. Inigbalhin ni Jinggoy sa minority block. Ingo man tong ombudsman ditong ilangan-langan ba lang ka na din hangkuan? Wala na. Pero, delikado o magpabilin yung Jinggoy mahigala, mubarog yun ko, arigi ko sa majority block. Delikado ba next week mga kahigalaan? Priso na Jinggoy. O, mo ni ang nahitabo kagahapon, padong piyansa niya. Beato ko nung paminahon ko ang kuandong. Ang audio ni, na audio ni. Ay, mula man ikuan. Okay, sige, Sir, dahil lang. Kawak. Wala magkatulaga. Wala Sen, reaction ko! Sen, reaction na lang ako. Dan lang po, ma'am. Ano man eh? Okay. Ano niya pagpiyansa ni Jinggoy kagahapon? Padong Sandigan Bayan. Sir, dahil lang. Kawak. Wala magkatulaga. Sen, reaction ko! Sen, reaction na lang ako. Dan lang po, ma'am. Okay. Okay. So mo ni may galaan ay tabo kagahapon ni Senator Jinggoy Estrada makagalan atol ni sa iyang pagpost og bail 90,000 pesos dito mahigala sa Sandigang Bayan, no? Ni-post sa bail kagahapon kay nigawas ang warrant of arrest gahapon. But kana nga warrant of arrest mga higala sa kaso na nga graft nga diin bailable pa. So mag-ung-ung na unya ang warrant of arrest sa non-bailable mo ni nahitabo ha.
Inigdakop ni Jinggoy mahigala sa non-bailable case bida. Ang iyang anak ni Jinggoy may napiit day. Mao ni ang insidente. So how much more inigabot mahigala sa panahon nga mo gawas ang warrant of arrest sa non-bailable case. Patikim ni. So karon unsa may mahitabo? Mao ni giingon Alan Peter Cayetano mao na ni ang mga plano nga naa ka diha namo diha sa majority hinahinayon gyud mo og kwan. Ipambalhog mga sukit ti paminaw. So mahulot ni sila pila man kamo ka pa sa kaso. Kininduha ka mga bilyar do na mahigalay kaso ni Daan kini si Jinggoy, mosunod si Jewel, mosunod si Cheese. Unya dayon mahigala duha ka bilyar, si Bato ug si Bungo ipadama kay galaan sa ICC. O mahurot-hurot yun eh. Pila may mahabilin ani nila lang kumaahon. So pero mo lagi na inigabot sa impeachment kinsa may mabiraan eh. Kinahanglan mo bira sila kay kinahanglan man og 16 ka mga buto mahigala aron nga makonbikto nila si Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Pero nani gud mga kagalaan nga sitwasyon, ang mga tao nagbantay magod niya, wala naman sa murag martial law naman yung style day. So mo decide ang usa ka senador dili na mahigala tungod sa iyang pag-appreciate sa evidence. Ang may tabo ana pulsahan na. So medyo ang katawhan mahigala na sayod na ana, dili man na sa mabakak. Di man ni pwede mahigala nga imong kuanon, puyok-puyokon pag-istorya. Malagmit kini si Chis Escudero, malagmit. Kini si Chis Escudero malagmit mahigalang mabiran eh kung pananglitan tinudoon na gyud mahigalang preso. Kini kan Jinggoy, kuan na magyud. Mo to gingon ni Alan Peter Cayetano, ari mo wa may problema sa minority. Mo ni ang pagthreata ang mga hulga sa ilang kabahin. Balhin mo dire para hayahay mo. Naa mo diha tinudoon gyud mo. Kay asas Marcolita mahigala Rubin Padilla apil gum pa sa kaagkaso. Mahurot-hurot ni mahigala ang diya sa majority black. Pero unsa may epekto ka sa mga tao nga nagpaniid lang nining sitwasyon na ron.